Lucas Kapitulo 19. Si Jesus ug si Zaccheo. Unya si Jesus misulod sa Jericho ug miagi niini. 2. Ug didtoy usa ka lalaki nga ginganlan si Zaccheo. Siya punuan sa mga maniningil sa buwis ug siya dato. 3. Ug siya naninguha sa pagtan-aw kung unsang pagkatawhana si Jesus, apan wala siya makahimo tungod sa panon sa katawhan, kay siya mubo man. 4. Ug siya midalagan sa unahan ug misaka sa usa ka kahoyng sikomoro aron sa pagtan-aw kaniya, kay siya taliagi man niadtong dalana. 5. Ug sa paghiabot ni Jesus niadtong dapita, siya mihangad ug miingon kaniya, "Zaccheo, dumali ka pagkanaog, kay kinahanglan adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." 6. Ug siya midali pagkanaog ug kaniya midawat siya nga malipayon. 7. Ug sa ilang pagkakita niini, silang tanan na nagbagotbot nga nanag-ingon. Misulod siya sa pag-abot diha sa balay sa usa ka tawong makasasala. 8. Ug si Zaccheo mitindog miingon sa Ginoo, "Tanawa, Ginoo, ang katunga sa akong kabtangan nihatag ko sa mga kabus, ug kung ugaling diha man kanilay akong gikalimbungan, ug bisan unsa igauli ko kini sa 4 kapilo." 9. Ug si Jesus miingon kaniya, "Niining adlaw karon ang kaluwasan nahiabot niining balaya. Sanglit siya usab anak man ni Abraham. 10. Kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang sambingay mahitungod sa napulo ka mina. 11. Og sa nagpatalinghog sila niining mga butanga, si Jesus mipadayon og misugilon kanila sa usa ka sambingay, tungod kay siya nagkahiduol na man sa Jerusalem, ug tungod kay ila man gidahom nga ang gingharian sa Dios igapadayag diha-diha. 12. Busa miingon siya, usa ka tawong hamili mipanaw ngadto sa halayong yuta aron sa pagdawat sa og harianong gahom alang sa iyang kaugalingon ug sa pagpauli. Tapos niini, 13, ug iyang gipatawag ngadto kaniya ang napulo sa iyang mga ulipon, ug sila iyang gihatagan og napulo ka mina, ug giingnan niya, "Ipatigayon ninyo kini tungod sa akong pagpauli." 14. Apan ang iyang mga tagilungsod na nagdumot kaniya, ug siya ilang gipasundan og mga tinugyanan aron sa pag-ingon, "Dili kami buot nga maoy magahari kanamo kining tawhana." 15.
sa iya ng paghiuli. Tapos nadawat niya ang harianong gahom, iyang gipasuguan sa pagduol kaniya ang maong mga ulipon nga iyang gikahatagan og kwarta, aron iyang mahibaluan kung pilay ilang nakita sa patigayon. 16 ug sa iyang atubangan miduol na ang nahauna nga nagaingon, Senyor, ang imong usa kamina hingdungagan og napulo kamina. 17 ug siya mingon kaniya, mao kana ang maayong ulipon, tungod kay sa diutay kaayo kasaligan ka man diay ikaw igapahimutang nga magbubuot sa napulo ka lungsod. 18 ug ang ikaduha miduol nga nag-ingon, Senyor, ang imong usa kamina hingdungagan og 5 kamina. 19 ug siya mingon kaniya, ug ikaw igapahimutang nga magbubuot sa 5 ka lungsod. 20 ug unya miduol ang usa nga nag-ingon, Senyor, ani ara ang imong mina nga akong gitipigan, giputos og panyo. 21 kay nahadlok ako kanimo, sanglit ikaw mapig-uton man ugod nga pagkatawo, ikaw nagakuha man sa dili imong binutang ug nagaani sa dili mong pinugas. 22 ug siya mitubag kaniya, lampingasan nga ulipon, pinaagi sa kaugalingon mong sulti, pagahukman ko ikaw sa silot. Nasayod ka man diay, unta nga ako maoy usa ka tawong mapig-uton nga nagakuha sa dili akong binutang ug nagaani sa dili akong pinugas. 23 nganong wala man lamang nimo gideposito ang kwarta sa bangko, aron nga sa akong paghiuli makuha ko unta kini nga may tubo. 24 ug siya miingon kanila nga nanagtindog sa duol, kumuha kaniya ang usa kamina. Kuhaa kaniya ang usa kamina ug ihatag kana kaniya nga may napulo kamina. 22 ug sila mingon kaniya, Senyor, siya adunay napulo kamina. 26 sultihan ko kamo nga siya nga adunay iya paghatagan og labaw pa, apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. 27 ug mahitungod niining akong mga kaaway nga walay mubuot nga ako maoy magahari kanila, dad-a sila dinhi ug patya ninyo sila sa akong atubangan. Ang madaugong pagsulod ngadto sa Jerusalem. 28 ug sa pagkapamulong na niya na siya niini, siya mipadayon paglakaw nga naguna sa pagtungas padulong sa Jerusalem. 29 ug sa nagkahiduol na siya sa Bethphage og Betania sa bungtod nga ginganlan og Olevo, duha sa iyang mga tinun-an gisugo niya. 30 nga nag-ingon, umadto kamo ni anang balangay sa atbang diin inigsulod ninyo, inyong makita ang usa ka nating asno nga gihigot, nga wala pagayod
hikabay igtao, hubara ninyo kini, ug dad-a dinhi. 31. Kun adunay mangutana kaninyo nganong gihubad ninyo kana, sultihin ninyo kini, gikinahanglan siya sa Ginoo. 32. Og nangadto ang iyang mga gisugo, ug ilang nakita kini sumala sa iyang giingon kanila. 33. Ug samtang naghubad sila sa nating asno, ang mga tag-iya niini mingon kanila, nganong inyo mang gihubad kanang nati? 34. Sila mitubag nga nag-ingon, gikinahanglan siya sa Ginoo. 35. Og ilang gidala kini ngadto kang Hesus, ug sa gikahapinan na nila kini sa ilang mga kupo, si Hesus ilang gipakabayo niini. 36. Ug sa nagpalakaw na siya niini, sila na nagpamuklad sa ilang mga kupo diha sa dalan. 35. Ug sa nagkahiduol na sila, diha na siya sa lugsunganan sa bungtod sa mga Olivo, sa makusog nga tingog sa tibuok panon sa mga tinun-an, misugod sa paghugyaw o sa pagdalayg sa Dios tungod sa mga milagro nga nakita nila. 38. Nga na nag-ingon, dalaygon ang hari nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, kalinaw sa langit ug himaya sa kahitasan. 39. Ug sa panon sa katawhan dihay mga Fariseo nga miingon kaniya, magtutudlo badlunga gani ang imong mga tinun-an. 40. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, sultihan ko kamo nga kun kini sila nagpakahilom pa, ang mga bato mao ang managsinggit. 41. Ug sa nagkahiduol na siya, ug sa pagkakita niya sa usa ka syudad, kini iyang gihilakan. 42. Nga nag-ingon, kung unta bisan karon nahibalo pa lamang ikaw sa mga butang nga maoy pasikaran sa kalinaw, apan natago kini karon gikan sa imong mga mata. 43. Kay ikaw pagahiabtan ra sa mga adlaw nga ang imong mga kaaway magapakural og yuta libot kanimo, ug ikaw pagalikusan ug pagapiiton sa tanang dapit. 44. Og igapusdak ikaw sa yuta, ikaw ug ang imong mga kabataan sa sulod kanimo, ug dili nila ikaw binlan og usa ka bato nga magapatong sa bato, kay ikaw wala man makaila sa panahon sa pagduaw kanimo. Ang paghinlo sa templo. 45. Ug siya misulod sa templo, ug ang mga tao nga nanagpamaligya iyang gisugdan sa pag-abog paingon sa gawas. 46. Ug siya miingon kanila, kini nahisulat ang akong balay pagatawgon nga balayng ampuanan, apan kini gihimo ninyong langob sa mga tulisan. 47. O siya nagapanudlo matag adlaw sulod sa templo, ug ang mga saserdote nga punuan
ug sa mga eskreba, ug ang kadagkuan sa mga katawhan naninguha sa pagpatay kaniya. 48. Apan wala silay nakaplagan nga sarang mahimo nila kay ang tanang mga tawo na nagpadayon man sa paghangad sa pagpatalinghog kaniya.